Ginalantaw ni Vice President Sara Duterte nga insulto sa kawadon ang pagpanghatag og ayuda sa gobyerno. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, sumala ni Vice President Sara Duterte nga inay ayuda kinahanglan matud pang mahatagan og oportunidad nga makanegosyo o dili ba makapangita og trabaho ang nanginahanglan. Kini ang iyang gibutyag atol sa personal nga pagtambong sa Thanksgiving activities sa Office of the Vice President sa ilang pagselebrar sa ilahang anniversary didto sa Caraga Region. Sa panglantaw ni Vice President Sara Duterte, ang trabaho sa gobyerno kay paniguraduhon nga dunay oportunidad ang mga tao sama sa paghatag og higayon nga makanegosyo ug makapangita og trabaho. Inay ayuda ang ihatag sa taong nanginahanglan. So hindi nasusolusyonan ng ayuda yung problema ng mga tao, lalong-lalo na sa kapos na pang-araw-araw, lalo na sa kawalan ng trabaho at sa safety and security and well-being ng tao. So nasakitan man nga unappropriated ang uban nga mga programa sa 2025 proposed budget sama sa Mindanao Railway Project apan malaumon ang bise nga marayon ang mga big ticket projects sa Build program sa milabayng administrasyon. I ran on the platform of continuity and unity, particularly the Build program of the previous administration of President Duterte. And in fact, hindi lang yung Mindanao Railway ang unappropriated ang Philippine government part na mga obligations. Meron pang mga ibang mga projects na ganun din hanggang ngayon. Kaya masakit sa loob ko dahil napakalaking tulong niyan, hindi lang sa Mindanao, lahat ng mga projects sa buong bansa. And sa karon, sumala sa bise, wala pa niya gihuna-huna ang 2028 presidential election tungod sa kadaghang panghitabo. December 2026 matud pa ang saktong panahon para sa mga kandidato nga magdesisyon. Adlong Miyerkules, dihang personal nga gitambungan ni VP Sara ang OVP Thanksgiving activity sa Caraga Region. Sa Butuan City Satellite Office, gi-turn over ang cheque nga nagkantidad og 150,000 pesos sa Tigao Farmers Development Cooperative. Ubos sa programang Magnegosyo Taday sa ahensya. Doon na sa'y paghatag og medical ug burial assistance. Kinisubay sa pagsaulog sa 89th OVP anniversary. Nakatakdang magpahigayon sab og Thanksgiving activities ang OVP sa Bukidnon ug Lanao del Sur. Karon sir ang among madawat karon ng 150,000. Sara, gibarugan ni VP Sara kung unsa man ang final budget nga mugula sa General Appropriations Act alang sa Office of the Vice President kadtong ilang paiguan alang sa ilahang mga proyekto ug programa alang sa tuig 2025. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.